Mga puso matago sa kanato, do nagyoy talento. Ang uban maayo kay mo kanta, mo sayaw, mo drawing o mo duyog sa mga musical instruments. Sama na lang sa among nahimamat nga bata nga maayo kayong mo violin atong ilailahon kining certified batang bisdak. Si Albert Rafael Sarmiento, 12 anyos pa lang, apan maayo na kaayong motokar o violin. Matod ni Albert nga nagsugod na siya pagtugtog ni ini dihang nagpangidaron pa lang siya og 8 anyos. Apan, mas forte niya ang mga karaang kanta sama ni ining Bohemian Rhapsody. May mga kanta usab sa 1980s nga kahibaw siyang mutukar ug hasta na sa 1990s. I was inspired by my parents because they let me listen to the songs from the 60s, 70s, and 80s. Because it's interesting because it has really meanings rather than the new ones today. Gumikan sa iyang talento na miyembro na siya sa orchestra sa ilang eskwelahan ug nahimo pang scholar tungod ni ini. Maoy giingon nga ang kalampusan sa usa ka bata tungod man usab sa maayong suporta sa iyang mga ginikanan ug pamilya. That's the only thing that we can do to give him support kung unsay ang ganahan ato ra gyud mi. So just recently he's been into a different instrument na pod, so he's exploring. He plays piano as well as guitar, so ang iyahang ganahan karon is mo explore og different instruments. Lig-on ang support system ni Albert ug matud niya mintras bata pa mas maayo gayong palambuon ang talento nga gigasa kaniya. Uban ni Lian Singkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.